Gawa sa ginasagubang nga pandemya, nahimusab nga kalisdanan sa ubang mga Pilipino ang mga kalamidad. Pinakaulahi ang pag-igo ni Bagyong Odette nga mo'y pinakakusog nga bagyo karong tuig 2021, diin kapin 400 na ang namatay. Hinoon luyo niini nagpabilin nga lig-on ang mga Pinoy ug padayon sa pagbangon luyo sa mga pagsulay. Ani ang report ni Julius Pakot. Enero 21, 2021, gitay og magnitude 7.1 nga linog ang Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Nabati usab ang pagtayog sa pipila ka mga lugar sa Mindanao ug Visayas. Luyo sa kakusog sa maong linog, walay natala nga danyos. Agosto 12, 2021, nakasinati usab og linog sa Davao Region nito Agosto 12, 2021. Nanggawa sila mga balay ang ubang mga residente sa Mati City, Davao Oriental, alauna 46 sa kadlawon. Walay natalang danyos ug tsunami alert ang magnitude 7.1 nga linog nga misentro sa Governor Generoso, Davao Oriental. Naka-alerto ang mga otoridad sa mga pagtayog sanglit pipila katuig pa lamang ang milabay diang nakasinati og kusog nga linog ang nagkadayang lugar sa Mindanao niatong tuig 2019. Ubay-ubay usab ang pagbaha nga nasinatian sa syudad sa Davao ug Rion 11 karong tuiga. Muabot sa kapin 6,000 ka mga pamilya gikan sa unom ka mga barangay sa Santo Tomas, Davao del Norte ang naapektuhan sa baha tungod sa kakusog ug dugay nga pag-ulan niatong Pebrero 14. Gilayon usab nga gideploy ang disaster unit ug mobile kitchen sa Santo Tomas LGU aron matabangan ug mahatagan og pagkaon ang gipabakwit nga mga pamilya. Abril 26, 2021, gibaha usab ang pipila ka mga lugar sa Davao City tungod sa nasanating kusog ug walay undang nga pag-ulan. Sa barangay Bunawan, kapin 600 ka residente ang gipa-evacuate. Gitudlo nga hinungdan sa paspas nga pagsaka sa tubig ang nahugma ka porsyon sa riprap sa Bunawan River. Nakasinati usab og pagbaha ang La Verna Hills Subdivision, Malagamot sa Panakan ug ang pipila ka bahin sa barangay Sasa. Hulyo 9, 2021, gipabakwit ang kapin 1,000 ka mga residente sa barangay Lasang, Davao City tungod sa nasinating pagbaha sa 8 ka mga purok. Daghang mga motorista ang natanggong sa dalan. Aduna usay pagdahili sa yuta ang nasanitian sa pipila kadapit sa Davao City ug sa Rion 11. Sama na lamang ni atong Marso 2, 2021, kung asa patay ang 70 anyos nga babae human matabunan og midahili nga yuta sa Purok 22, Barangay Mount Diwata, Mungkayo, Davao de Oro, na-recover dahil na patayang lawas niini sa gihimong search operation. 8 ka mga balay ang naguba ug 11 ka mga pamilya ang naapektuhan tungod sa mong landslide. Ang Mount Diwata una nang gideklarang landslide prone area sa Mines and Geosciences Bureau kun MGB. Hunyo 22, 2021, 7 ka mga panimalay ang natabunan human sa nitabong landslide. Pasado alas 12 sa kadlawon sa Sityo Pungko, Barangay Salapawan, Pakipato District, Davao City. Gawa sa 7 ka balay, naapil sab kalubong sa yuta ang ilang purok center. 6 ka pamilya ang naapektuhan. Hinuon, walay natalang casualty sa maong panghitabo. Pebrero 21, 2021, naghatag og danyo si Bagyong Auring sa Caraga Region. Nabati kini sa probinsya sa Surigao del Sur. Upat ang na-report nga nawala, samtang lapas 7,000 pamilya ang namakwit gikan sa 125 ka mga barangay. Apan, pagka Disyembre 16, 2021, nabati ang pinakakusog nga bagyo nga nisulod sa nasod karong tuiga, ang Bagyong Odette. Usa sa malibang naapektuhan ang Cebu, Bohol ug ang Caraga Region, partikular na ang Surigao del Norte ug Dinagat Island Province. Tungod sa kakusog sa bagyo, nawala ang linya sa kuryente, tubig ug telekomunikasyon sa daghang lugar. Gani ang uban sa evacuation center na nagpasko sama sa pamilya ni Tatay Ruben Mutlog. Bisan kandila lang ang nagsilbing suga sa center, wala kininahimong babag kang Tatay Ruben sa pagpangandam sa Noche Buena. Nagluto gihapon kinog spaghetti ug adobo nga gisaluhan siyang pamilya sa pagsugat sa Pasko. Pasalamat gihapon ko sa Ginoo nga naigapon gyud nagmay nga handa kay naigras gyapon gamay nga mga ayuda. As of 6 AM karong December 31, 2021, muabot na sa 7,561 ka mga barangay, 1.7 million ka mga pamilya o kapin 6.6 million ka mga individual ang apektado sa mong bagyo. Base sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, as of December 31, 406 na ang patay, 1,147 ang nasamdan, ug 82 pa ang missing nga individual sa tibuok nasod. Mukabat usab sa kapin 6.68 billion pesos ang nahimong danyo sa agrikultura ug 16.71 billion pesos sa imprastruktura.
Apan, luyo sa nasinating pandemya, walay puas ang gobyerno sa paghatag sa mga panginahanglan sa mga apektado sa bagyo. Adunay katalagman nga mapangandaman, aduna usay dili. Busa hangyo na lamang ni Satanan nga kanunay mahimong alerto og updated kanunay sa katikaran sa nasod. Sanglit ang gobyerno, kanunay naningkamot aron makapangandam sa mga katalagman. Inuon, tiunay nga kooperasyon ang ilang panawagan ngadto sa publiko. Luyo sa mga katalagman nga atong nasinati sa mga nanglabay nga tuig o karong tuiga, ang mga Pilipino nagpabiling ligon o andam atubangon ang mga hagit nga dala sa maabot nga mga tuig. Julius Pakot para sa bayan.